citizen in the advent of fake news and disinformation in my country. We need to work it out. We need to prove that we are the voice of the people. We are the media. We are the facilitators. Ania na ang mga balita nga nahagpat sa Newsline Philippines Information Center. Ako si Paul Palacio. Tutok na! Sa mga headlines, balaod nun nga nagtugot sa pagpalapad sa operasyon sa Davao Light sa daghang lugar sa Davao del Norte. Aprobado na! Bagong anak nga batang babay, gibilin sa lababo sa gawa sa usa ka lying-in clinic sa General Santos City. O gireklamong planta sa harina ug feed sa Turil District, Davao City. Ipabalhin subay sa rekomendasyon sa DENR. Sa detalye sa ato mga balita, dugay na nag-antos ang mga konsumidor sa Northern Davao Electric Cooperative con Nordeco sa walay klarong supply sa ilang kuryente ug sa kamahal sa ilang bayad sa per kilowatt hour. Niadtong milapayng tuig, nagpetisyon na ang mga mayor sa probinsya sa Davao del Norte ug si Governor Edwin Hubahib sa Kongreso nga palapdan ang franchise area sa Davao Light and Power Company aron maserbisyuhan sila niini. Kagahapon, natuldukan na sa Kongreso ang petisyon sa mga power consumers. Unsay mga kabaguhan? Ani ang report? Giaprubahan na sa Kongreso kagahapon sa third and final reading ang House Bill 10554, ang balaod nga nagtugot sa Davao Light and Power Company nga palapdan ang ilang franchise area paingon sa Davao del Norte. Sa boto nga 210, mayoriya sa membro sa Kongreso ang misuporta sa lakang nga palapdan ang serbisyo sa Davao Light didto sa Davao del Norte. Buot pasabot, pwede na mag-operate ang Davao Light ug mag-maintainer sa supply sa ilang kuryente sa mga lugar nga giserbisyohan sa Northern Davao Electric Cooperative con Nordeco Daneco. Unod sa maong balaod nga tugutan ang Davao Light nga moserbisyo sa Tagum City, Island Garden City of Samal, lungsod sa Asuncion, lungsod sa Kapalong, lungsod sa New Corilla, lungsod sa San Isidro ug lungsod sa Talaingod, Davao del Norte ug sa lungsod sa Maco, Davao de Oro. Sa pagkakaron, ang franchise area sa Davao Light kutob lang sa Davao City, Panabo City, lungsod sa Carmen, Braulio Duhali ug Santo Tomas sa Davao del Norte ug Maco sa Davao de Oro. Una niini, nagpetisyon ang konsumidor sa Nordeco nga tugutan ang ubang power distributor nga mosulod sa Davao del Norte tungod sa dili maayong serbisyo kanila sa Nordeco. Nagpasalamat si Davao del Norte Governor Edwin Hubahib sa mga miyembro sa Kongreso nga nagsuporta sa ilang kausa alang sa katawan sa ilang probinsya. Dako kayo ang akong pasalamat sa Kongreso nga ilag yung nasabtan o nakita gid nila unsa ka importante ang amo ang ipasang complaint against sa Daneco Nordeco nga dili gyud maayo ang pag-deliver og mga serbisyo o dili gyud nila kaya ang pag-operate sa electric power sa Davao del Norte o Davao de Oro. In fact, ang akong complaint is within Davao del Norte lang. So, dako kayo kong kalipay kay nahatagan og tama nga desisyon nga ilahag yung nakita nga unsa kadako ang problema sa katawan sa Davao del Norte. Ako kay kong pasalamat unang-una sa atong former Speaker of the House, Congressman Pantaleon Diaz Alvarez, Congressman nato sa District 1. Davao del Norte sa iyahang ipakita nga full support pagpaningkamot niya nga mariding kini sa Congress nga masulod sa ilahang schedule kay dugay kay natong gihulat ang legislation o sa iyang pagpaningkamot natagad kini sa Kongreso. So angay lang gyud nga pasalamatan ang dedikasyon nga gihimo sa atong pinakabuutan akong boss nga si Congressman Pantaleon Alvarez. Of course, sa tanang support sa mga mayors sa tibuok District 1 sa Davao del Norte except
Asunsyon na wala mo suporta o ang support ni Mayor Alda Bidoy sa Samal nga gipakita gid niya ang iyahang paglaban sa constituents nga dugay nang nalaot tungod sa dili maayong serbisyo sa Danico, Nordico. Human giaprubahan sa Kongreso, gipasaka gilayon sa Senado ang maong balaod nun. Naglaom si Governor Ubahib nga suportahan sa Senado ang hisgutang balaod tungod kay dunay basihan ang mga senador nga pasudlon ang Davao Light sa Davao del Norte. Kung maaprobahan na kini sa Senado, ipasaka gilayon kini sa buhatan sa Office of the President ug sa panahon nga mapirmahan ni Presidente Rodrigo Duterte ang gitakda sa balaod, ipatuman na ang pagpalapad sa franchise area sa Davao Light. Buot pasabot, pwede nang mo serbisyo ang Davao Light sa Davao del Norte. Ubos sa naisgutang balaod, hatagan og prioridad ang pagkuha sa mga trabahante sa Nordeco sa panahon nga mag-operate na ang Davao Light sa Davao del Norte. Sa paghatag sa Kongreso og pagtugot nga makasugod na ang Davao Light sa Davao del Norte, nang hinaot ang mga lideres sa naisgutang probinsya nga aprubahan dayon sa Senado ang ilang hangyo aron mahuman na ang ilang pag-antos sa ilang problema sa kuryente. Edith Caduaya, News 10 Philippines, stay safe! Usa ka bag-ong anak nga batang babay ang gibilin sa lababo nga naa sa gawa sa usa ka lying-in sa Barangay Dajangas West sa General Santos City kagabi nga gikakurat sa mga residente sa lugar. Gi-turn over na ngadto sa DSWD ang bata o gipangita na usab sa mga otoridad ang inahan niini. Ani ang report. Naapa sa lababo sa gawa sa Heaven's Gift Lying-in Clinic sa Barangay Dajangas West, General Santos City ang bagong anak nga batang babay kagabi. Walay nakakita kinsay nagbilin sa bata nga wala pa maputol ang pusod nga gikatingala sa mga tao sa lugar. Kapitbahay na mo din ng laki. Tapos nag-ano siya, kanang nag-ato din nagtukto kay nagkakaon kami. Tapos niya may bata daw sa gawas. Tapos ni kami mga kapatid na may bata sa gawas. Kaya wala man kami pasyente diri. Tapos wala may tao sa gawas. Tapos gilanta na mo dito sa may lababo. Kaya aragid bata. Giasikaso dayon sa nagalaying-in ang bata. Sanglit na expose na kinis sa gawas ug daghang tao usab ang nagtan-aw. Na-report na sa mga otoridad ang gibilin nga bata ug ginasubay na kinsa ang inahan niini. Dili ma-trace kung pinsa kayo. Wala gid na mo napansin kag wala gid kami nag-aisip na may nun ato magbilin bata. Makita niyo na ang baby na sa baral na sa Facebook na. Tapos kung sayang sa baby hindi niya na basta-basta makuha. Kung may plano pa siya nga kuhaon. Tapos gihatag na sa iya mga parente. Gi-turn over na ngadto sa DSWD ang himsog nga bata aron maasikaso pag-ayo ug masuportahan og saktong nutrisyon nga gikinahanglan sa bata. Tinguha karon sa mga barangay sa Tangub City sa Misamis Occidental nga mamintina ang kasamtangang drug-free status niini. Unsa kahay mga estratehiya ang ilang gipatuman. Ani ang report ni Neptali Patulenyo. Gipanigamudan sa mga barangay nga sakop sa Tangub City nga mamintina ang ilang kasamtangang drug-free status. Kinialayon sa gihimo nga Strengthening Institutional Capacity o Barangays Anti-Drug Abuse Council o SICAP BADAC rollout orientation di palamang dugay. Nasayran nga taliwala sa mga paningkamot sa mga barangay pinaagi sa pagpatuman sa mga programa gimonitor usab sila sa Anti-Drug Abuse Council. Ang nasangpit nga rollout orientation gitambungan sa mga barangay chairman o mga barangay secretary sa 55 ka mga barangay sa Tangub City. Gipahinumluman usab ang mga sakop sa BADAC kabahin sa pagtuman sa mga buluhaton aron masiguro nga magpadayon ang kasamtangang estado sa matag barangay. Ang Department of Interior and Local Government DILG mao ang mipasayon sa nasangpit nga orientation pinaagi ni Richard Jasper Guillen, ang City Government Operations Officer CLGOO sa Tangub City. Ilabi na ang DILG ang nanguna sa maong programa.
Gawas sa DILG ana usab ang PNP Tanggob ug Department of Social Welfare and Development DSWD nga mitabang sa pagpasabot sa ubang mga programa ilabi na sa gender sensitivity approach, programa sa pamilya ug mga interventions nini. Ana usab ang PDEA alang sa barangay monitoring. Newsline Philippines, Natalie Batulino. Stay safe. Human nakadawat ang Department of Environment and Natural Resources og sunod-sunod nga reklamo tungod sa kabaho sa ilang hangin ug hugaw sa kanal sa Hulong Enterprises. Mihatag og rekomendasyon ang DENR sa management sa kumpanya. Unsa na ang estado sa rekomendasyon sa DENR? Anyang report. Tulo ka violation kung kalapasan ang nakita sa investigating team sa Department of Environment and Natural Resources batok sa Hulong Fields Enterprises sa Dumoy ning Dakbayan sa Davao. Kini milambigit sa ilang boiler o sa ilang paglabay sa hugaw, hinungdan nga miangal ang mga residente sa kabaho sa hangin o kabaho sa ilang kanal nga moagi sa kabalayan didto sa Dalyaw ning Dakbayan sa Davao. Gisaysay kanamo ni DENR Regional Executive Director Bagani Fidel Evasco. As of now, they are still on the process of constructing that boiler and repairing for that boiler 1 and 2 for the holopedes. Matod ni Director Evasco, gipadala na nila ang ilang rekomendasyon sa buhatan ni Mayor Sara Duterte Carpio kay ang ilang papel maulang ang paghatag sa expert opinion sa issue ug ang pinal nga desisyon magagikan sa lokal nga panggamhanan. Partly the recommendation is for the transfer, but again, the local government is the full command for that transfer, not us from the DENR. We are just giving expert opinion with regards to that. Gustuhon man sa DENR nga i-transfer ang planta, wala sa ilang kamot ang desisyon tungod kay ang City Government of Davao ang ahensya nga mao'y muhatag sa ilang pinal nga desisyon kabahin sa rekomendasyon sa DENR. Edith Kaduayan, Newsline Philippines. Stay safe. At tangi! Sub 44, gihinomdom 7 ka tuig na ang milabay. O, opisyal sa NPA, patay sa engkwentro sa Bukidnon. Gusto ba mo og barato ug orihinal nga mga construction supply? Sa kadaghan sa imong pilian, all-in-one ang imong pagpamalit. Tara na sa 3M1 ug T-Square Lumber and Construction Supply na himutang sa daang Hardika, Lanao ug Dayo Street, Kidapawan City. Naging mapaghamon ng taong 2020 sa bawat Pilipino at sa Philippine Charity Sweepstakes Office. Nakapanlulumo at nakapanghihina, ngunit hindi tayo kapwa susuko. Mula noon, ngayon at sa hinaharap, asahang makakasama ninyo ang PCSO sa pagbangon ng Pilipino sa anumang pagsubok. We will get through this crisis as one nation. Ang mga taong dunay mga ginahambin nga mga grabing mga balatian o comorbidity, hilabi na ang mga senior citizens, sila ang mas delikado nga maigo sa coronavirus disease COVID-19. Busa dubling pag-amping ang himuon og tambali ang mga ginahambin nga mga sakit. Ang pagtumar sa Bilonga Gold Herbal Capsule is a food supplement makatabang aron mapunggan nga musamot ang mga balatian. Turmeric o luyang dilaw ang nag-unang sagol sa Bilonga Gold. Gisagulan og sodium ascorbate o vitamin C aron mas mulig-on ang immune system. Ang Bilonga Gold Herbal Capsule mapalit sa mga butika. Pito katuig na karong adlaw namatay ang 44 ka mga miyembro sa Special Action Force dito sa barangay Tuka Nalipaw sa Mamasapano, Maguindanao. Hangtod karon wala pay klarong nanubag sa palpak nga operasyon nga misangko sa kamatayan sa mga pulis. Bisan pa man wala pay klarong direksyon ang kaso, gihinomdom gihapon sa kapulisan ang pagkalagas sa kinabuhi sa ilang mga kauban. Ani ang report ni Eugene Hinutan.
Gihinumdum karong adlaw Enero 25 ang ikapito ka tuig nga anibersaryo sa kamatayon sa 44 ka miyembro sa Special Action Force sa Philippine National Police sa madugo nga engkwentro batok sa mga teroristang grupo didto sa Barangay Tukan Nalipaw, Mamasapano sa probinsya sa Maguindanao. Ang kamatayon sa SAF-44 nahimong ugat sa mga protesta ug pagpasaka og mga kaso batok sa kanhi dagkong mga opisyal sa PNP ug ni kanhi Presidente Noynoy Aquino. Kadlawon sa Enero 25 gisunod sa SAF-44 ang mando sa ilang opisyal nga mosulod sa Mamasapano ug wala nila damha nga walay suporta nga miabot kanila gikan sa gobyerno nga miresulta sa ilang kamatayon. Ang tuyo sa SAF-44 nga makuha ang lider sa teroristang grupo nga sila Zulkifli bin Hir alias Marwan ug Abdul Basit Usman ug uban pang lideres sa teroristang grupo nga gikan pa sa Malaysia nga puros miyembro sa Bangsamoro Islamic Freedom Fighters. Hangtod karon nagpabiling hawang ang kaso batok sa mga mipatay sa miyembro sa SAF. Apan niadtong Pebrero 21, 2017, mipagawa si Presidente Rodrigo Duterte og usa ka Presidential Proclamation number 164 ug gideklara ang kada Enero 25 matag tuig nga Day of National Remembrance for the heroic sacrifice of the 44 uniformed personnel of the Philippine National Police Special Action Force. Aron ipahinumdum sa mga Pilipino ang kabayanihan sa SAF-44 ug ang pagsakripisyo sa ilang kinabuhi aron mapadayon ang kahapsay ug kalinaw sa nasod. Kaganiha dito sa Camp Quintin Merecido, Buhangin, Davao City, naghalad og bulak ang kapulisan sa rehiyon isip paghinumdum sa kabayanihan sa ilang kauban nga mihalad sa ilang kinabuhi alang sa nasod. Giplastar ang mga bulak sa bantayog ng mga bayaning police ground sulod sa kampo aron hinumdumon ang ikapito ka tuig nga kamatayon ug sakripisyo sa miyembro sa SAF-44. Ang aktibidad gipangunahan ni Police Brigadier General Fillmore Escobal, ang Regional Director sa PNP 11. Atol sa seremonya, gipahinumduman ni Police Brigadier General Escobal ang iyang mga sakop nga ihatag ang tinuod nga panerbisyo sa katawhan kay ang ilang misyon mauman ang pagpanalipod sa katawhan batok sa kadaot ug sa kriminalidad. Gidasig usab ni Escobal ang kapulisan nga kanunay makig-alayon sa Armed Forces of the Philippines aron masiguro nga malinawon ang mga komunidad ug kadalanan. Eugene Hinutan, Newsline Philippines. Stay safe! This portion is brought to you by Toyota. This portion is brought to you by Rizal Memorial Colleges. Patay ang taas nga opisyal sa NPA sa Mindanao atol sa engkwentro tali sa puwersa sa 16th Infantry Battalion sa Philippine Army ug Special Action Force sa PNP sa Barangay Calabugao, Impasugong, Bukidnon. Giila ang namatay nga si Pedro Codaste alias Gonyong, serve number 2 NPA Commander sa Mindanao nga nagsilbing Deputy Secretary sa Commission Mindanao o kauban niini nga si alias Zandro. Na-recover sa militar kuman sa engkwentro ang usa ka AK-47 rifle o .45 nga pistola. Subay sa report, girespondihan lang sa mga sundalo o mga pulis ang reklamo sa mga sibilyan sa lugar tungod sa pagsamok-samok sa mga rebelde nga miresulta sa engkwentro. Si Codaste adunay warrant of arrest sa kasong murder, double frustrated murder o attempted murder. Padayong misaka ang ihap sa mga nagpositibo sa coronavirus disease kung COVID-19 sa lalawigan sa Misamis Occidental. Tulo ka mga government officials ang nagpositibo usab sa virus. Aniyang report ni Neftali Batuleño. Human nga bitala og 0 ang nagpositibo sa coronavirus disease COVID-19 niadtong bulan sa Disyembre tuig 2021. Nining bulan sa Enero padayon na kini nga misaka. Sa bulletin nga gipagawa sa Integrated Provincial Hospital Office IPHO, ang Misamis Occidental sa pagkakaroon adunay 649 ka kaso sa COVID-19. Samtang sulod lamang nining bulan sa Enero, adunay 4 ang nakabsan sa kinabuhi. 3 sa mga namatay walay bakuna ug usa niini ang nakabakuna sa first dose.
Tungod niini ang Misamis Occidental sukad pagsugod sa pandemic, aduna na 10,056 ang kinatibukang kaso. 8,855 ang nakarecover samtang 552 ang nakabsan sa kinabuhi. Nasayran nga tulo sa mga government official sa Misamis Occidental ang nagpositibo usab sa COVID-19 nini lamang bulan sa Enero. Kini naglakip nila ni Oroqueta City Mayor Lemuel Acosta, Misamis Occidental Governor Philip Tan ug Misamis Occidental 1st District Representative G. Guti. Ang mao mga opisyal fully vaccinated ug nakapa-booster shot na usab. Ang tulo ka mga opisyal ang nakasinati labang og mild symptoms sa COVID-19 ug naka-self-isolate na usab. Ang tulo managsamang nanawagan sa katawhan nga sundon ang health protocols ug magpabakuna ang mga wala pa mabakunahi. Newsline Philippines, Neptali Batolino, stay safe. Kadto naghingpit sa mga balita nga nahagpat sa Newsline Philippines Information Center. Alang sa dugang balita, bisitaha ang website nga www.newsline.ph, sa Facebook page, Instagram, newsline.ph ug sa Twitter, newsline.ph. Kung aduna mo'y mga balita o impormasyon sa inyong tagsa-tagsa ka mga lugar sama sa sunog ug baha, mamahimo ka na ninyong i-share pinagi sa Newsline Messenger. Makita o sabi ninyo sa Channel 49 o Channel 50 sa NCTV and Cable TV sa North Cotabato. O siyempre, mo-subscribe kita sa YouTube channel sa Newsline Philippines o sa app nga TikTok. Ako si Paul Palacio. Dagang salamat and stay safe!